Radyo Bulanon. RJ 100.9 FM. Uswag ug abante sano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Ang mga damgo ug pangandoy maoy mahimong nagdasig sa mga bulanong paisano aron magbudlay alang sa hayag nga kaugmaon. Uswag ug abante sano. Ang mga babag sa katumanan niini mga pangindahay maoy makapakgang ug makapaluya sa init nga pagpaningkam. Ang gabi na Luyo ni ining tanan. Ayaw batia ang kalaay, batuni ang kainit, ayaw ug kaluya, irog mga higala. Uswag ug abante sano. Uswag ug abante sano. may bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa Okay, good morning natong tanat. Kumusta ang atong mga kaigsunan, mga kaigalaan, atong mga suking tigpaminaw, mga pinangga natong mga cable subscribers, maadjong mabugnaw nga kabuntagon. O sama sa naandan atong kauban nga dili bugnaw, no? Si Bay Imong Bay, maadjong morning nimo diha. Good morning, engineer. Bisan sa atong katugnaw karon engineer nga wa na jud pakita sang adlaw rong adlaw di agi punta. Oh, nakigbugtaw engineer. Nakigbugtaw Nakigbugtaw. sa mga kabugnaw. Sa kabugnaw karon murag nihana na pud og luib pud ang kuan ron no, panahon. Panahon. Oh, Kana Wala na. tungod kay na low pressure, no? Na low pressure. Kaning nahitabong low pressure matod pa sa atong nakuhang mga kasayuran. Malusaw unya na po'y moabot, malusaw unya. Mo nay na himong unod sa mga advisory bay sa atong pag-asa. Sa Tiburog tibuok ni engineer. Tibok Pilipinas. Pilipinas. No? Pero tuas Davao ni, tuas dito Tuwa dito ang low pressure sa Davao. So mao na nga bugnaw. Ang ato adiri 101 lang ato adiri. 101. Bunga ni sa LPA, LPA. unya bunga po ni sa kanang share line. Kanang share line kuno di ay mao na magtagbo ng kainit o kabugnaw. Mo reaksyon ni engineer murag mag-uwan na gid noon. Mag-uwan. Oh. Pero okay rang uwan engineer di lang kita magbagyo. Oo, kay kining bagyo o kusog magdag kadaot, maguba atong mga paningkamot, atong mga kalihukan, maguba ang scheduling, daghag mapiktuhan. Daghan engineer kay di man mahimog magpasinguan jud ka. Di mahimog Oh. magpasinguan. Ana amang subaw-subaw niya. Og na kay sipon ubo og magpa-check up ka delikado man og iki-COVID ka. Karon panahon na kining COVID part na sa gingong new normal bay. So og mangisgot og hilanat, sipon, labad sa o ang common denominator na moingon na ng mga tao. Mao na bay, mao na Mao na na. COVID-19. COVID na. So padayon lagi hapon nga mangandam ta ato ang atong kaugalingon ato kung bantayan ang ayong panglawas sa kanang mga mayong pag Importante kay engineer. Importante kay nangampingan ginato aton lawas mientras tanto nga may kaya pang makamping ta. kay di naman unsa naman pud og naa na gyud no. Oh, analisod na ti mo gali ang mga kanang katong naigo gid sa COVID engineer ang daghan kay nga disgrasyado katong mang naa sa tambalanan ba doktor, nurse daghan kay nga kuan adto. Kay sila man maoy nag kuan adto gyud. Mao na. Monitor sa tambal ana. Onya kay naa sila dia mo pirming maigo sila gyud nang makuan. Mo na hinungdan nga giday gyud ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. katong mga barangay health workers. Kay sila mo ay mga nakaplantada panahon sa pandemya bay. Unya Sila may nakakontrol adto engineer kanay mo abot, sila may mag-quarantine. sila mo ay lihok. O kalihok tanan. Nga wa Yeah. gi makasud sa barangay nga wa moagi og kuan. Ilahang quarantine nila. Mo na hinungdan nga iya kung gidaig no. Gidaig niya ang mga barangay health workers atol sa gipahigayon nga
private meeting kauban ang kitong giingon nga party list sa mga BHW dito sa Malacañang, mga regional, provincial, mga presidente sa federation, no, sa mga sakop sa BHW. Oo. So gidayeg guto niya, no, kay ugwa pa to sila unsa kay nahitabo. Oh, di man ma-monitor sa taas kung ang diya sa suok-suok nga lugar dili mag-monitor ang mga BHW. Kay sila man gyud ang unag yung makamatikod kung kinsay ni sud sa iyang lugar, ilang baryo. Kay ug ikaw taga diha, makahibaw kung kinsay dili taga diha. Kay bawo jud ka. Niya ug naay mga magpanghitabo nga sama na, imo guna siyang i-monitor o niya imuhang i-report aron nga og naay mga positive o adunay mga posible nga natakbuyan o nagdaan ng maong sakit, pahibaw dadton dayon ang atong mga otoridad aron mahimo na pud sila lakang bay. Kuhaon din kag ambulansya, engineer. Nya unsaon man ni kuha? Dito i-quarantine dito nga ikarang usa. Ito orang usa. Nahitabo gina sa ako address akong sakop, engineer, nga nanaog to siya nya. Dili ikay mo matagbo, ambulansya mo matagbo. Ambulansya mo matagbo. Ambulansya mo matagbo nya. I-quarantine ka og ikarag yung usa dito. Monitoron na imong panlawas o okay ba? Sige nga kuan sa imong temperature o wa ba mo taas. O wala gyud usa ka semana kapin usa pa ka free nga makagawas-gawas. So maito gibuhat gid sa mga BHW na to. So mao na siya mga lakang ang himuon tungod kay kikinahanglan nga di gud na ingon nga mukaylap, dili lang ingon nga COVID, amang ubang mga sakit, no, nga kana bang mahimong magdaog kanang katalagman, mahimong magdaog kaning gitawag og crisis. Amo na nga kinahanglan ragod gihapon. Ito, no, ang gyud pasidunggan gyud ang BHW, engineer, diya sa barangay kay sila gyud ang nakamonitor sa bisan usan sakit, engineer. So balin na-organize na. Na-organize na siya. Nakit-an ang ka-importante. Importante kayo ding kuan makabutan taron ay mga senior citizen. Mo kuan doon din sa mga BHW kay ipa-BP, kuan na para nga ma-advisean din nga duol dito kay basin ang imong kuan taas na kay ka og kuan ng dugo. Ngana ba? So mo na bay. Importante kayo. So iyahan ang gi-daig yun niya itong mga BHW atol sa tigom nga gipahigayon dito sa Malacañang sa Kauluhan. O niya bay, nindot nga balita unsa may imong nahibawan o ba kay mga nakuha nasaga po nga mga kasayuran sa National Engineer. Murag wa ikuan kay engineer kay murag alinaw raman ron. Okay, so ato ang nahibawan nga dito sa Ubos Balay Balauranan, ang kining balaudnon nga magpaubos sa kanang retirement age sa mga government employees. Sa 60 man o. Sa 60 gina sa 60. Karon atong nahibawan nga adunay balaudnon nga giduso o ni atol sa ikaduhang pagbasa i-aprobahan. Ikaduhang pagbasa to. Sa plenary to. Ang 60 mahimo ng 56. 56. Ito pa mura nagmaus-usan na og engineer. Ang upat ka tuig ang giusos. Upat ka tuig. 56 imong edad, pwede na ka mo retire. Na ka. Basta kay nakaalagad ka og 15 ka tuig. Sa ato pa kung gasugod kag trabaho og 30. So, pag edad ni mo 45, 15 anyos na nang imong pagserbisyo. Pag edad ni mo 56, kung gusto ka o panalitan, kay ni kay balaod nun pa man approve ni sa second reading, pero pa ni ma-approve atol sa ikatulo, kanang gingon nga third and final reading. Wa pa ni gipa-aprobahan, pero sa second reading, approve na ni. Kung mahimo ning balaod, katong nakaserbisyo o 15 ka tuig, o niya pag-abot og 56 gusto siya nga mo retire, ang maong balaod maghatag og katungod, no? Kaya kana man kung 56 sa gid engineer nga edad, naamang gitaw nga 56 pa mura na og
Dili 56. Dili 56 murag 76 na. So Magdepende man gud na sa imong pagdasa, imong kagalingon sa imong gipangkaon. Sa imong kaya naman ko'y batan-on engineer kasagaran batan-on pataka lang yun. Mo na nga 50 kapin pa kung natiguang na kayo og panlawas daghan ng sakit ba. Naa say 70 kapin, say 60 kapin nga baskog lang gyapon kayo. Na pwede pang dili pa siya mo retire sa trabaho kay kaya pa kay sa utok, kaya sa lawas. Nunot man gud ang utok sa imong lawas engineer. Mo na nga daghan kayo sa diod nga batan-on nga tiguang na kayo og lawas. Tungod na sa atong lifestyle, sa atong gipang kuan na to, gipang himo na to sa lawas. So mo na siya, no? So kanang 56 mahimong ang imuhang panglawas na mo edad murag 70 kapin. Murag 70 kapin. Magdepende na sa imong pagam sa imong lawas. Pero naagi tao nga bisag 80 kapin nga murag baskog lang gyapon kay makita man nimo sa imong yan lawas nga naamang galibikil gamay ra. piang. Naalay. Tuhod ra. Ay, sakit kong tuhod. Arthritis ra na. Rayuma na gitawag sa una. Rayuma. Una nga. Mag-amping lang. Mag-amping lang yun nga. Kakaroon noon, gadya sana. O maabot lang yun na sa third and final readings. Mahimo na ginambala o mapirmahan sa ito ang presidente. Okay, mao naman na siya. Iguman sa third and final readings. Pasa na ito sa presidente engineer. Mao na na, no? So, nindot po na siya nga kalambuan. Kay inigidad ni mong 56 na naka-retire ka. Naamang gud bitaw po kay madawat nga retirement fee. So, kana siya mahimo nang magamit nimo. Kunya pagkahuman na, mahimo bugag mo trabaho. Trabaho pa ka po. Kaya sa imong lawas. Unless, otherwise, kadtong murag dili na gud kaya mao ganing retire po, no? Retire. So, kasagaran nga mo retire ka na ilang i-avail na nga opportunity nga aduna sila madawat financially, mahimong ilang ikapuhunan o magamit nila sa ilang mga projects, samtang pundar po sila og patigayon, negosyo, paras ni bay imong diri nga nakapundar na maguni. Di na lang tamang utanag pilay kita ni kada adlaw. kay bawtang naag yun ni kita. Ginagmayay ba? Ginagmay. Kanang ginagmay sa uban, kinadak-an na, no? Sa uban po. Kinadak-an sa uban. Ang pagkuhan ng engineer god kanang dili lang sa patagagkaon. Kaon kag mayay lang. Pareha ba sa inchik ba? Sa inchik. Yung ding inchik. Pilipino gagmay kita kaunon. Daghan kaunon, kaon sinto Jollibee, mga Makdo. Kami rin, lukaw-lukaw lang. Lukaw-lukaw. Ako sila kita niya, lukaw lang. Naman na nga ang kasagara inchik nga dato. Kaon laglugaw. Naanad naman po sila. Naanad niya, kining uban nga wakatilaw o kung sa'y lami para nila. Ilago ng soyan niya. Nakatilaw, lami man di ay. Lami. Di makita sila. Lugaw sa butangan mo sagsabaw sa manok. Naman ang lami. Muna nga, o imuhang tanahon, dipindi ra mo kung nas diskartes kinabuhi. Siguro kanto sigurong tawahan ha, mag-abisyong madato, gusto ra niya magkakaon ng lami. Kana may dagod, magkadagko ang income bito, engineer. Na may usahay nga, maingon na lang palihog lang, i-delivery ko diri sa office, nga pagkaon, dili na bito mo kuan, dili na mo lakaw, dili na mo kuan, lami ki nga pagkaon. Nga katong mga gusto gid nga madato, engineer, kaon lugaw, mora man na gina siya, i-maintain si mong lawas, kaon. Kaon na bito. Kaon kag lugaw, purti na ng labi nagsagulan nimo kanang lugaw bita engineer nga sagulan og mga utan-utan. Purti din ang ninduta sa imong lawas engineer. Okay. Kompleto naman ka sa mga gikinahanglan, carbohydrates tuas ni lugaw, mga mineral, mga proteins, mga vitamins tuas sa imuhang apil nga mga utan-utan. Kaya nakakaon ba ka na engineer katong adto sa eskwelahan sa una engineer sa elementary nga nay utan bitaw sagol bugas, sagol mga kamunggay, katong butangan o mga agbati. Kompleto sa to. Lamia ato na. Guro-guro sa to. Mura lang to. Mura lagwa. Pero grabe dig vitamins imong lawas. Layo na kayo ng mga pagkaon nga sobra rasad sa mga ingredients karong gipabutang nga dili na magamit sa ton lawas. Di karong panahon na, og imo bitaw tanahon, kasagaran karon na doon na yung mga pagkaon nga dugay na bitaw, gi-preserve ra. Mamana niya, kana mo isagol. Mao po na kasagaran gipangkaon sa mga bagong henerasyon. Kanang gitawag nila mga junk foods.
Lami sa kina siya tagamtamo ni mo. Labi na siya tungod kay naamay mga gipangsagol nga palami, Mm. nya preservative. So resulta na mo lanat og dugay. Mo lanat og dugay ang Sa imong katong lawas di mo kuan kayo. Oo. Mo ito'y delikado nga makuan sa imong lawas. Ma-preserve to Makahimong niya dito. sakit. mao na siya matago or matigom sa lawas hangtod nga di na gud bitaw kaya niyang tigumon mo resulta na nga hilo, no? Hilos lawas. Anyway, Kasagaran ra ba adto ginatugpa sa imong kidney. kidney. Oo, adto ginatugpa siya. Nya kining kidney ug mo na mo kuana, may masakit, mo complicate na nga rin sa imong laing ubang sakit. Dagan. Mao na. Mo na magamping lang gyud taro mga panahon na mo kaon lang ta sa insaktong lami nga pagkaon kining mga gulay-gulay lang. Okay. Ah. Bay ato ang atong gitawagan o gikontak nato ang district engineer sa DPWH 3 ato to siyang kuhaag mga updates, no, sa mga kalihukan sa ilahang buhatan. Labi na itong milabay nga mga panahon din gasunod-sunod tong uwan. Sunod-sunod ang uwan Sa ninyo. mga updates nga iyang ikapaambit na to ato to siyang hinabion. Wala no? ba'y mga dagkong kadaot sa mga kadalanan engineer? Mao na itong gustong masayran. O unsa po yung mga lakang nga himuon sa ilahang buhatan aron nga mahatagan o pagtagad o mahatagag pagpangandam ang mga kalihukan sama ani nga panahon karon nga gasungog kanunay ning pagsigig uwan, no? So ato na siyang ihinabi human nato madungog ang mga pahinumdom gikan sa atong partner sa Pikas Lawak. Boracay Fever is now in Bohol, the newest Anda de Boracay. Experience its pure white sand and crystal clear water and their star-studded swimming pools. Truly a perfect venue to unwind. They offer room accommodation for you and your family for a very affordable price. Enjoy watching the sunrise and sunset. Experience it for yourself. Anda de Boracay is located at Poblacion Anda, Bohol. Live the stressful life of the city. Anda de Boracay, a perfect place for you. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Plant nagbaligya sa taas nga kalidad sa limestone kun anapug alang sa inyong panginhanglan sa limestone aggregates ug raw materials para sa paghimo og hollow blocks ug uban pang mga concrete products. Ang ilang buhatan nahimutang sa mahigalaong lungsod sa Garcia Hernandez, Bohol. Alang sa dugang kasayuran kontak lamang sila sa numero 416-0561 ug 510-8082. Ang Philippine Mining Service Corporation o PMEC Bohol Mine o Bohol Limestone Corporation or BLC. producer sa high quality limestone. Nagkinahanglan ka ba og mga decorative bricks alang sa imong facade, landscape o garden? Ug every time manginahanglan ka, kinahanglan pang mubiyahe sa Tagbilaran City para mupalit ni ini. Sulbad na ang imong problema. Worry no more. Anian na sa atong dapit ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks nagmanufacture ug nagabaligya og mga dekalidad, environment-friendly decorative bricks perfect para sa atong mga panimalay. Plus, it is available in various shapes and sizes. Sama sa Antica, non-skid, K-hole, zigzag, 8x8, and 4x8. Very affordable ang presyo. Dili na kinahanglan pa mo biyahe og layo. Ania na ang Bohol Bricks. Ang Bohol Bricks anaanay mo tang sa SMCNI Gindulman Office, Trinidad, Gindulman, Bohol. Alang sa dugang kasayuran, kontak ka lang ang cellphone number 0917-6563-372. Bohol Bricks! Nangandoy ba kamo og nindot nga mga tanom og bulak? Adtua Leo Green Plant Trading. Ilha og sudunga ang inila og di kasagaran nga mga tanom gikan sa nagkadaiyang mga dapit sa kalibutan. Philodendrons, monsteras, mga rare nga mga bougainvilleas o uban pa. Mapalit kini diya sa Leo Garden Plant Trading nga ana may mutang sa poblasyon Hagna, Bohol. Kilid gyud sa National Highway. Alang sa dugang nga kasayuran, pakikitai si Lucy Sampitan Chauhan 0927-150-6482. Ang Leo Green Plant Trading adunay outlet diha sa tindahan sa mga buwak og tanom sa Hagna Business Center, Hagna
Hagna, Bohol. At tuwa lang, Leo Green Plant Trading. Bohol Organic Farm. Isip gihimong usa ka learning site sa mga bag-o mag-uma sa bag-ong panahon. Tumo niini ang paghimo o pagtabang sa mga new generation of farmers o mga bag-o mag-uuma to consider farming, as Bohol is a center of Okay, padayon ta bahay sa atong mga kalihukan, no. Ato ang atong kontakon ang atong district engineer sa DPWH 3, Engineer Magiting Cruz, no. Ato tong hinabion bay. Atong pangayuag mga kalambuan, updates sa mga kalihukan. Mga pangitabo diri ba sa ato ang 3rd district. Wata sa Gunson kay nga pag-uwan engineer pila na to kaadlaw engineer wata kay baw og naabay mga kuan sa mga kadalanan atong pangayuag updates, no. So atong i-contact mga kaigsunan unya wa pa na to makontak ato ning isgutan. Makabantahin on pud tagod nga naay mga dapit, no, panahon sa ating uwan nga muguho mo hugno modahili. Kanang permanente bitang uwan engineer sige lang yung permanent lang gyud. Mao na delikado kay nga natigom na di ang yuta bitaw nahumok na di mayo. Unya mao na inungdan nga ang karsada malaka mga kuan. So atong gi-contact mga igala basig makahigayon ta, no. Atong hinabion. Okay, so murag naa na speaker sa linya atong engineer, no, district engineer sa DPWH 3, Engineer Magiting Cruz. Good morning, Engineer Magiting Cruz, sir. Good morning po, Sir Sano, at good morning po at maulan na umaga ating mga kababayan po dito sa Bohol, 3rd province po ng Bohol. Okay, so sir, kasama natin ngayon si Bay Imong. Mayroon kaming mga tanong kung mayroon kang maibigay na update sa mga ginagawa natin sa DPWH 3 lalo na sa panahon sa tag-ulan, sir. Anong mga ginagawa, pinaka-latest? Naka-monitor po ang ating mga taga-maintenance section na mga crew at ating mga maintenance engineer at ating maintenance chief na si Diribay Laksento na nagmamonitor po ng ating mga lansangan po dito, especially po dyan sa mga may naglalandslide area natin yung sa may parte ng Hagna, sa may parte ng Mayana po. Okay, so sir, kumusta naman yung mga daan? Wala bang mga nasirang mga daan, lalo na sa national roads natin sa 3rd Engineering District? So far naman po, wala naman nung malaking damage sa ating mga highway po. May mga konti lang naman pong road skills na mga lansangan, but atin pong ina-action po lahat po kagad dyan. Opo. Kasi nalaman natin sa Pilar Town, may isang doon, approach ng tulay na sira. Ano katotoo ba yun, sir? Actually po, yun pong mga 3 linggo na po nakakaraan na nagkaroon din po tayo ng mga red and orange warning po sa probinsya ng ating Bohol po. Yung ating pong tulay doon po sa may pamakasalan, Pilar po, yun po actually po yun provincial road po siya. Okay. Pag-aari lansangan pang probinsya po siya. Ngayon po, may report po kami nakita na nagdabis po yung approach ng tulay. Opo. Kaya nung amin po nakita po yun, kami rin po ay tumugon. Lang po, na hindi man po namin nasa ko, but kailangan natin bigyan din ng pansin po yung tulay po na yun. At atin po nakipag-coordinate po tayo sa mayor din po ng ating lungsod ng Pilar. At ang probinsya din po at padala po ng mga equipment para nagtulong-tulong po kami mayas-ayos yung ating tulay po na yun at mataas po ang 2 araw atin pong natagpos po yun. Okay. Tulong-tulong po ng bawat isa. Okay, sa mga landslide, Engineer Cruz, mayroon bang reported incident ng landslide sa DPWH 3 sa nakaraang isang buwan, sir? May mga konti report po tayo base po sa report ng ating mga maintenance group at maintenance engineer po. In-action na naman din po natin kagad dahil may mga equipment naman po tayo dyan po sa area na yan na tututok po sa action sa mga bagay po na yun. Okay, sir, sa Mayana, di ba mayroong doon? Mayroong kalsada na medyo na
gumuho ba yon o ano yon, Opo, sir? nagkaroon po ng road trip po doon. Yun po naantay na lang po natin yung release ng pondo po doon sa yung kataon po nito na alam naman po namin na samat meron ako kaming konting inaayos po technical po doon at sana po mapagbigyan yung aming mga justification na aming sinadmit po sa aming departamento para po yung ating nasirang kalsada po yan masakatuparan na po at masaayos na po sa lalong madaling panahon po. Okay. So ano pa ang ibang proyekto o kaya mga updates natin, sir, sa DPWH 3? Ngayon po, nag-aantay na lang ho tayo ng release po na-release na po ang ating mga budget for the 2023. May mga technical plan lang po na inaayos at baka sa mga susunod na mga buwan po mag-umpisa na po ang mga proyektong pang taong 2023 po. Okay. Sa national office, mayroon bang mga updates na pwedeng maibigay galing sa DPWH 3 District Engineer, sir? Doon po sa national office po natin niya po, binigyan din po kami ng mga takdang kuwan po namin na isa pa sa tupad ng maayos ang ating mga proyekto. Lalo na po itong mga parating na itong taon na to. Isa to para na maayos, maganda ang ating mga para mapakinabangan ng taong bayan po. Okay. Sir, ano bang mensahe para sa mga nakikinig sa atin ngayon sa ating palatuntunan? Pinagbibigay ko lang po sa inyo na ang aming distrito, ang Voltage District Union Office po ay nandiyan po lagi, nakatabi po, naka-action po sa anuman pong pangailangan po ng ating ikatlong distrito. At gusto ko na rin pong ipagpalam po sa inyo na ang ating opisina po nakapaglabas po tayo at nakahingi po tayo ng pondo at nandito na po ang ating apat na equipment po. Nakapag-purchase po kami ng isang backhoe, isang loader, isang dump truck at isa pong boom truck na maaari po natin gamitin sa rescue operations, sa disaster preparedness at sa mga anong gawain panlansangan po dito po sa ating probinsya at sa ating pong ikatlong distrito ng Bohol po. Sa pagtulungan po ng ating mahal na Congresswoman Alexi Besas Tutor po. At ang ating mahal na Governor na Aris Umentado. Okay, so maraming salamat Engineer Magiting Cruz, District Engineer DPWH 3. Mabuhay ka, Engineer Cruz, sir. Maraming salamat din po. Sergio at ating mga kabayan, maraming salamat din po. Okay, mga higala, atong nabati, no? Ang atong district engineer. Mga pangutanagin na to ba? may sa tungod. mga pangitabo, labi na gid sa Mayana engineer na may na-landslide ya. Na-landslide. Katong atubangan dyan na sa ilang Kapitan Bandoy. Katong muraging hunyo, dugay-dugay. nahugno, ang pikas kilid. Dugay na engineer. Niya, unsa to yung gingon? Nanay ko Gihimo na nila gihimo to. na nila. Mahimo nilang paningkamutan nila nga madali ang panahon nga makuanan lang nila ma-repair. Okay. Delikado ba engineer? Nindot po na siya nga kalambuan kay at least ang mga katawhan nakahibaw, no? Nga naa siya gilantaw na nga maayo na siya o guwa good ingon nga gipasagdan. Nagtanaw din lang. Doon na lang sila gipaabot nga mga kuan siguro gamay nga. O niya atong nahibawan kato ding kalsada dito sa katong approach, no, sa usa ka taytayan katong pamaksalan dito Sa Pilar to engineer, no? municipal road dito. Municipal ito. Pero diha gud pud sila yung mga gihimo nga mga lakang aron nga matabangan nga matud pa in 2 days na agian. Anya ato putong nahinabi ang mayor sa lungsod sa Pilar ingon siya nga nahatagan na to nilang pagtagad na agian ra gud pud to. Anya gipahibaw ni Engineer Cruz bay nga na sila bako na sila yung sa ubang mga ekipo. Loader. Nga bagong equipment rin nga magamit na to. Boom truck. Boom truck karon nga bago nga magamit sa probinsya. Magamit kung naay mga gikinahanglan nga mga kalihukan, no? Butan taron ay mga sa uwan-uwan na to sige tanggawan-uwan ay mga landslide ug kalit naay tay magamit nga equipment. So mahimo ang buhaton dadto mo connect la dito sa ilahang buhatan dito sa Kindulman aron nga tagag-aksyon matagan og pagtagad, no? Ilang ikapaambit ang ilahang mga ekipo aron nga tabangan nga masulbad ang mga problema. Kaya nahitabo mo sa una engineer nga dugay kay makahatag og action engineer tungod mo gid sa equipment engineer nga
pila ra ka buok unya to ay giresponde dito sa lain nga lugar. Unya nahitabo di pikas lugar. Magpaabot gyud na siya mo nga dugay ang aksyon. Nya karon gipahibaw ni Engineer Cruz nga naa sa ilahang buhatan ay mga ekipo nga mahimong gamiton panahon nga gakinahanglan labi na aning panahon karon nga gasigig uwan. Sige na lag-uwan. Uwan. Bitaha mga nito gahapon kay medyo init. Init gahapon. Tibok adlaw to gahapon. Nakauga gid siguro mga inay gahapon. Pero karon nabasa na pud balik. Unya nga itong aging adlaw gauwan ba to bay? Wa mag-uwan pero asan mag-init? Wa mag-init. May habu-habu pa nagsa pero tagsara kayo. Pero wa to mag-init. Wa gud to ingon nga gainit. Gahapon gid may porting inita. Karon porti uwan na pod. Gumikan po niya ning low pressure lagi na sa Davao karon nya ang dito gali sa Liti murag orange rainfall alert dito. Alert. Mo na nga og kana nga alert engineer murag wa may klase ang mga eskwelahan na engineer tungod sa uwan-uwan. May gali disto kay wala may alert disto permanente lang gyapon ang classes disto Okay. So nindot na siya nga kalambuan at least atong mahibawan nga naatay nagpangitabo nga kining giingon nga weather disturbance. Unya kining low pressure area wa hinoy bagyo nga gikataho pero kay giingon man nga malusaw dili mahimong bagyo. Bisan pa ato lagod gihapon unahon nga ang mga kasinatian nato bay mahitungod sa bagyo o ubang katalagman dili gud ingon nga magkumpiyansa ta. Di gid ngay magkumpiyansa engineer kay sa matag panahon, matag karon og unya engineer di ta kay bawo sa dagan sa panahon nga mukalit lag bunok kan kiniging bunok nga uwan kusog kayo may delikado kayo. Bintaha man gali diri sa to asagna kay hanoy-hanoy naman ang tubig diri to nakabantay di ka bay? Nakabantay engineer kay sa una ay susluoy kayo dari magatagatuhod usahay ang tubig. Karon hanoy na kay ang tubig. Hanoy na kayo ditso sa dagat. Sa aning drainage system na to nga gipadak-an jud karon. Gi-upgrade. Palapdan ang babaan ba ngadto padung sa dagat. Murag dili na siya masabod. So hanoy. Hanoy mahimo nang musakay ta. Mahimo nagmusakay ta. Bitaw no. So nakabantay gud hinon daghan ang nakabantay nga dinhi sa atong lungsod sa Agna naagud tay mga nakitaan nga kausaban labi na sa atong drainage system kay sa wa pagi upgrade ang atong drainage na bantayan goodbye nga katong sa una wala pa mag-upgrade engineer diha sa merkado sus na timingan sa do nga high tide porting lawma diha sa merkado nang gawas in town to dito sa merkado mga katong mga bitin sa dagat dito kining tangkig nang gawas in town dito sa merkado nangumpra tingay sa merkado grabe sa ito tagatuhod tong tubig ito sa una akato kay nabarato akatong atong nabantayan atong wala to baha gikan sa bukid na sabod sa tulay niya timing nga taob ang katong dagat saka katong ag mga tangkig ang tangkig lagi dito namutal-tal dito unsa man daan aning may mga tangkig. Mato sistema sa una karon nga kaloy sa Ginoo limpyo kayo. Okay, ang taytayan giusab gidakan. Bisag unsa kadako sa uwan engineer moving kayo ang kuan ba kaning dili na mabara. Bisan sa merkado gali. Limpyo kayo ang dagan sa kuan. Usa sa siguro to sa engineer makabara katong mga kuan sa una mga kining mga basura sa una ba. Daghan kay basura sa una. Tungod to sa facility no. Katong atong drainage facility des merkado unya katong tulay nga gamay ra nga og kusog ang baha nga naay mga sagbot maanod mosabod sa ligis tulay. Resulta ato katong tubig mosaka. Diha pagud toy mga restaurant kilid sa sapa. Daghan restaurant kilid sa sapa. Moto siya usapod sa naka-contribute kita. Hugaw ba? Daghan sa kayong mga basura nga nakabara sa mga kuan. Kay hugaw gid sa una engineer katong mga kuan sa una daghan kayong mga basura bitaw kilid-kilid nga plastic. So karon at least naay ordinansa sa Hagna nga gibawal ang
Basuan agi basura. No, dili tugutan nga ang gamiton nga mga sudlanan sa pinalit katong mga plastic. Kay usa man po dinoon gud na nga bisag asa na lang bitaw ilabay. Mao na nga nakatabang dako kay katabang bisan pa nga daghan pod bitaw ang magmuo kay usa may sudlan na to ani nga. Una mapalit ka ginamos ang imong butangan kato na kasaon na hinon engineer kang butang palitan nimo na ang imong kuan iputo sa adto katuro mga down saging halin itong down saging sa una. Nindot man to kay makuan man gito kay tungod siguro pod nga nihit kis plastic pod sa una. Wa magibaligya kay plastic sa una ultimo mag kuan gali maghimo gali ko sa una og kang tabanog mangita og plastic maglisod ko pangita. Lisod. Karon kay porti naman daghan ng plastic pod. Daghan na gyud. So mao na nga ang epekto kita sa pag-upgrade sa atong drainage system dinhi sa atong lungsod sa Hagna ingon man ang pag-upgrade anang atong Hagna Business Center nga giapil og ayo ang drainage o katong kanal. Ang kanal dia sa mga kuan siguro engineer murag dia sa labi na gyud sa mga isdaan at sa mga kuan murag limpyo ni guro ilaw. Limpyo na kay ayo mo to. Katong mga tubo nga daan na gitaya gipulihan ko to. So pag ayo atong wheat market na to ang kinatibuk-an nga palibot sa merkado na usob na gud ang iyahang kahimtang. Moingon ka nga dili na ingon nga nanimahong merkado. Dili na. Okay, karon daan makita na to nga na lahi na gud. Musod kanindot kay nga pintal sud. Sud sa merkado. Ang kinisang gym karon engineer murag sigig trabaho no? Tulo ni ka project nga dagko bay nga atong nahibaw-an nga padayon nga gitrabaho kanang atong gymnasium, atong sports complex, kining atong munisipyo. Kaning giingon nga extension or annex. Anya naapa po extension sa atong Hagna Business Center nga katong adapted sa dagat nga anytime siguro na karong tuiga ablihan na siya. Nindot kay pagkabutang engineer kana daplin ba sa pantalan ba siguro mga office siguro na dia unsay mga kuanda tindahan gyud na atong nahibawan ana nga ang mga kana siya diha naibutang ng ticketing office. Anya na opisina siguro sa naay mga agencies gobyerno. Anya ang second floor ato dito tong barbecuehan. Anya naay painitan. Ang second floor na naay barbecuehan. Murag ato dito. Nindot kay engineer. Katong mga souvenir items adto siguro sa ubos. Kalamay ang sapay uban nga magkaon-kaon kag barbecue to sa taas magtalantaw ka dito sa dagat. Nindot kay nga plano, nindot kayo nga project engineer. Gamit kayo. So unsay mga kalambuan ana ilabi na pod kay ang kining baywalk gipadayon man gihapon na og ugmad. Kita na to karon bay nga ang kining seawall kaning breakwater o kining ni ang kilid sa kining sapa sa Rojas o unsa na siya nga sapa Quezon Bridge Bridge ba na o Calmayon Bridge ayo ang iyahang kilid no ayo ang dredging riprap. So mahuman na siya. Padakan bitaw ang bunganga bitaw engineer bukana no. Aron nga ang kining tubig og inig bahagi ka di na gid siya masabud. Og mosaka ang tubig di gud ingon nga mo kita sa naturong mo sa engineer murag na ang mga tao sa engineer murag na disiplina pod wala ni basura kayong ibutang sa sapa. Wa na kay plastic kayo. Nakahibaw naman sila unsay kalainan no sa limpyo og nindot kung ikumparar atong kapuyo ka nga sa limuot no labi na gid sa katong sa una mo ana may dagat ya. Ana gid ka sa bunganga sa sapa og sa dagat. Daghan jud kayong mga basura dia plastic, diaper, mga napkin dia. Karon murag tan-aw na ko murag limpyo king sapa karon. Limpyo jud no. Limpyo ang sapa. Murag nag-maintain siguro sa i-maintain bitaw na bay ang atong municipal engineering office naa sila regular nga dredging. Ang dredging magod importante na kay di ba kadugayan ang sapa nga mo daghang mga lapok daghang bato. Mabaw.
niya og mumabaw ang mahitabo na dili na kayo makaagi ang tubig. So ang tendency mo overflow. Niya og mo overflow na asam po na paingon nga kining atong sapa labi na diha duos merkado. Og mo overflow na adto ko na sa merkado paingon. Adto sa merkado paingon. So nindot ang atong merkado unya mahugawan na tungod kay wa mamaayog maintain ang atong usa din na nga nakalimpyo ni kining sigubgob diha kanang maintain anang kuha ng bunbun diha kanang muapaw na bitaw kwao na siya ang mga kuan kay pag nagmakita ano tong bakho diha gun nga nagsigi og kubkub kay murag kwao ng mga baga na bitaw kayo nga mga bato. Kanang dredging mo nagiingon sa ang technical term na dredging. Ilahang kuhaon tong mga lapo katong mga bato nga dagko katong kay og makuha to siya ang katong mga basura po limpyo kita na ano gyud labay og basura po. Di naman gud sila mo labay kay gawas na mauwaw po siguro ka. Wow, limpyo man. At tanawang bunbun dia o di ba nindot kita naon. Gawas nang pila man nakatulay nga gi-dredge kanang pila ka sapa nang gi-dredge kaning kilid sa merkado. Katong dapit sa luok. Unya napay uban. So sigihan na siya at least ang imuhang flow sa tubig ikas bukid continuous no. Hanoy gid siya. So mo na bay nga importante gud gihapon kaayo nga doon kalihukan ang atong local government unit nga galantaw og kaayuhan. Kaayuhan gid sa diri sa hagna. Kaayuhan gid may nindot gid sa ato ang kuan. Nga naglantaw gid ang ato ang leader diri sa hagna ba. Muna nga malipay ta magunahon nga sa kalihukan karon labi na nga na interview po nato ang atong district engineer. Ang ilahang mga gihimo matud pa dunay mga ekipo nga mahimong ilahang ipagamit kung adunay mga panginahanglan tungod kay karong panahon na kinahanglan nga mangandam alerto sila rong panahon na engineer sa kalihukan padayon nga nagsigig uwan-uwan siya mura ra bag kuan way noy dugdug og kilat pero sige nga uwan way hunong way hunong nya mao man ni siya ay mo basa og may sayuta delikado ang kinirabang yuta og di takaybaw nga ang ilawom di kanang humok na kayo. Ang ibabaw tanaw nimo murag okay ra. So niudot na dig mayo ang yuta sila mo nang tukuholong mo ginod. Matingala lamang ka. Bantayan ginato ron kaning mga yuta nga mga humok-humok sa inyong duol inyong balay bantayan gina ninyo. Kaduha po kadto pong mga namuyo bitaw sa mga lugar nga kanang gitawag nila landslide prone area. Na may daghang mga dapit labi na diha sa Mayana, Buktol. Katong mga dool sa mga katong mga daplin sa sapa. Alerto lang kita din dapita kay bantay ra gutana kay aron dili pod ingon nga mahimong biktima ta nga wa ta kay bawon sa ngay buhaton. Daghang kay na engineer. Mao na ron nga mas nindot kong ato gining hatagag pagtagad ang mga pahibaw, pahimagno. Pareha sa nitabo dito sa Mindanao adto niaging mga semana. Aportin daghan na biyang nga balay adto nga nakuan sad nga wala damhagin nga maabot di sila sa tubig. Grabe biya tong tubig atong niaging mga semana nga ilahang uwan dito wa na hunong-hunong. Wa na hunong-hunong bintahan man nato adiri kay bisan og siging gawan dili man kusog ayo. Mo na nga wala jud siya ka kuan wa gid siguro makakuan kay sa ato ang mga yuta adiri kay dili sad mga abusado kay mga tao siguro di sige pamutol na ning mga kahoy. Nandito siguro sila murag wala na siguro kahoy kay engineer. Muna ba nga ato gunang dasigon atong mga kaigsunan dili lang katong mga namutol og kahoy. Kay ilahang gi pang sugnod o kagi pang gamit uling o kay ilahang gi himong panginabuhian ato pong ipahibaw nga dili raman good kay kana ra koy mahimong saligan. Mangita po tag mga pamaagi kay na may uban po dinoon dili nato malikayan. Gani mahimong di nato mabaso kay tungod mao na ilang panginabuhian naa na gud sila diha. Na may nang inabuhi gud sa mga kahoy lang labi na yung mga furniture nang inabuhi man sila na. Pero magtanong man sa kita sa tamukuha siguro no. Og di ba og naatay giputol atong tamnag balik. Tamnan no. Kay mao man itong panginabuhi. Unya nang uban man go dili na to makakita gud ta kung unsa ilang mga pamaagi. Na dependent sila sa ilahang gihimo nya nalimot sila nga dili ra kay sila ra nanginabuhi. Tinuod na. Dili ra kay sila ra poy nagpakabuhi. Mao gid na engineer nga
o moingon tag patas aning kalibutan, kinanglan nga kitang tanan na atay mga kaakuhan, maglantaw tag mga katungdanan na to sa atong kaugalingon. Naunang ginatong doon na di ito obligasyon. Na atay obligasyon. Dili lang sa atong kaugalingon, kundi sa atong isikataw. Isikataw. Ito ang gipuyan. Ato ang tabang sa tag-amping ba sa atong... Kaya huwag mong tanawon, libre tanan. Libre hangin, libre tubig, libre adlaw, na libre ganing bagyo po ng uban. Libre bagyo. Ang ato lang ani kay naamang good gihapoy mga kaigsuonan po na to nga wa good kahibaw. Ino na to nga wa sila kaamgo nga sila tipik lang pod sa mga namuyo. Kunya dili kay sila ray ingno na to moy tabangan kay bali sila moy nanginanglan. Dapat po tabang po ta sa tong kaugalingon aron nga dili po ta katunob sa mga katungod sa uban. Oo. Bay, wa na ko tay kung panahon tabian na ta kaayo ron, ha? ni kilab lang ang oras. Oras. Tod sa sunod higayon dili ugma. Wa ta ugma siya, Lunes. Lunes kay ugma magsabak man ta sa Capitol Reports. Sa atong tulumanon, uswag o gabante sa no. Uswag ug abante sano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Ang mga damgo ug pangandoy maoy mahimong nagdasig sa mga bulanong paisano aron magbudlay alang sa hayag nga kaugmaon. Uswag ug abante sano. Ang mga babag sa katumanan niini mga pangindahay maoy makapakgang ug makapaluya sa init nga pagpaningkam. Ang gabi na Luyo niining tanan. Ayaw batia ang kalaay.